So mao na ilang giingon nga playground sa mga billionaire. Diya gitumban ra in town og Pinay. Nga taga Alpa pa jud. Paitano kumunta ko no. So atong work phone naka-on 24/7. Kay kung manawag unsay kinahanglan, unsay ingan ni. Trabaho gihapon bisag telepon, bisag layas. O mag-order og mga kuan kita gihapon. Kanang mga gitawag na incontinence herd og unsa pa. Material. Hook bolts material tawag sa Swedish. Ayaw ko picture rin kaya maabot niya tagtibaw kalibutan ang sa mukha ninyo ay. Salamat. Ano yung mga turistas muna ko. Kana Italy na. Kadtong Italy. Italy kana Italy na. Kuyawan no, di akag muna ko pero Italy to kana bukira. Na tourist guide Muna yung giingon nimo nga pwede ra lakangon na nakaslaing country. Oh, sorry. We all the same, right? Sama mga tourist guide. La, pag-explain mo diha kay human ako nag-research og gaho. Human ako nag-research og akin.